Tulo ka mga high-value target sa illegal nga droga ang nadakpan sa Pdea Barmm o kapulisan sa drug buy-bust operations niadtong Sabado, Abril 18, 2026 sa sitio San Isidro, Barangay Kulay Bato, Lamitan City, Basilan. Giila mga suspitsado nga sila alias Kenji, Charlie ug Angelisa nga nasikop sa sulod sa giingong drug den nga nakuhaan og napalitan sa gituohang SHABU nga mobalor sa tanan sa 40,800 pesos. Nasikop sab sa mga operatiba sa Pdea 13 o kapulisan ang duha ka mga individual sa gihimong drug buy-bust operation sa Purox, Barangay Linintian, Cantilan, Surigao del Sur niadtong Sabado. Ang mga suspetsado nasignitan og napalitan og gituohang SHABU nga mobalor tanan sa 150,000 pesos. Samtang na-dismantle sa mga operatiba sa Pdea Barmm o kapulisan ang giingong drug den sa Purox Honeybee Poblacion 2, Cotabato City. Halos mga batan-on ang mga nadakpan nga giilang sila alias Tetet, Ula, Dato ug Untong apan nakasibat ang usa ka alias Kuya nga primary suspect sa operasyon. Mobalor sa 3,400 pesos ang nasignit nga gituohang SHABU. Teng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe.